Buntag Pilipinas. Kini ang Agila Pilipinas, Cebuano Edition. Aniya na ang mga balita nga among nakalap dinhi sa probinsya sa Bukidnon. Pagparehistro sa National ID, nagsugod na sa lungsod sa San Fernando, Bukidnon. Irish Grace Cadivida sa detalye. Aniya kita diri karon sa lungsod sa San Fernando ug nagsugod na ang pagproseso sa pagparehistro sa National ID. Ilalom sa ginapasiugda sa gobyerno nga Republic Act 1055 nga nagamando sa matag katawhang Pilipino nga magparehistro para sa National ID. Tungod niini isip pagsunod sa bag-ong balaod, gisugda na sa lungsod sa San Fernando ang pagproseso sa National ID. Matag pa ni Jesus J. Corutan, Municipal Civil Registrar Head Officer, kinimao ang bag-ong mahimong ID sa katawhang Pilipino sa tibuok nasod para sa unsamang transaksyon. Sa pagparehistro, gikinahanglan lamang magdala og valid ID ug uban pang valid documents sama sa voter certificate, Philippine Statistic Authority o PSA nga birth certificate ug pwede usab ang birth certificate gikan sa local civil registrar. Nagpasalamat usab ang mga katawhan sa lungsod sa San Fernando, Bukidnon tungod para sa ila duna kini saktong ikatabang kanila isip usa ka katawhang Pilipino. Pareho na lamang ni Victoriano Atamosa Gapas Jr. nga dako pod ang iyang kalipay og pagpasalamat kay siya nakaparehistro na sa National ID. I am blessed and thankful to our government through the Philippine Statistics Office that I have already received my Philippine identification, that because of this identification system, I am already very secured and I feel that I am already a nationally recognized unlike the other forms of identification. Gikan diri sa lungsod sa San Fernando, ako sa Irish Grace Cadivida para sa Eagle News, relevant and interesting times. LPO Kibawi District Office walay undang sa pagtuman sa ilang katungdanan nga tudluan o proteksyonan ang mga motorista sa lugar nga ilang naisakupan. Wendell Ireli Lupoy sa detalye. Padayon nga ginatuman sa mga otoridad sa Land Transportation Office ang pagmonitor sa mga motorista dili sa dakbayan sa Dagatan, Bukidnon. Sumala sa direktiba sa probinsya sa Bukidnon sa pagpatuman ni ining pagbuhat og mga checkpoint sa matag boundary sa lungsod na sakop sa probinsya. Ang lungsod sa Dangkagan padayon sa pagpatuman sa checkpoint katabang ang Land Transportation Office og ang Dangkagan Municipal Police Station. Sumala sa hepe na among nakahimamat. Dako kay ni katabang ma'am kay nang ano makapugong kini sa pagbuhat og krimen. Kung naay mga daotang tao nga magbuhat og krimen diyan pagdiri sa highway, mataha, naay kataha nga pagbuhat og krimen, kay naa man pirmi ang pulis makita din visible sa highway. O tapos, may enforce po nato ang mga traffic rules, Pabrika 4136, o katong mga local ordinances nga regarding sa traffic. Ginapadayon ang pag-implementar sa mga aktibidad para padayon na maampingan ang tanan ng mga gabiyahin na katawhan o labi na sa madautang mga elemento na dili makasulod sa sakop sa lungsod. So, everyday pinmiga checkpoint diri, na-check up na mo ang helmet, na-check na mo ang mga papel kung kumpleto ba. Sa mga motorista lang, no, ang amo lang gihan nyo, nga kumpletohon lang nila ng papel, labi na sa mga motorista, kung ano mga motor, mag-helmet yun sila. Mapasalamat nun kaayo og dako ang mga katawhan sa lungsod sa mga ginahimo na checkpoint sa mga otoridad og dako usab kini na garbo sa mga otoridad og sa mga law enforcer na nagpasiugdan sa maong aktibidad. Na maong tumong niini ay para sa kaayuhan sa tanang katawhan sa lungsod. Gikan diri sa lungsod sa Dangkagan, Bukidnon. Para sa Eagle News, Wendell Ireli Lupoy. We live an interesting time. Presyo sa palaliton sa merkado sa lungsod sa Don Carlos, Bukidnon, nagpabiling barato. Dara Grace Fuentes sa detalye. Aniya kita karon diri sa merkado Don Carlos, Bukidnon, para atong masayran ang presyo sa mga utanon. Ang mga palalitong utanon sa merkado sa lungsod sa Don Carlos, Bukidnon, ay padayon na naa sa barato o makayara sa mga katawhan, tungod kini sa insakto o abunda na supply sa mga utanon.
Bisag anaa sa krisis karon sa pandemya na COVID-19, aminado ang mga namaligyan na medyo hinay ang mga pumapalit. Pero kini bisan sa ginagmay na mga halin, kini dako na gihapon na tabang sa pag-adlaw-adlaw nila na panginahanglan. Sa pagkakaroon ko, banyag siya ka ng matumal, hinay ang halin kay tungkol lagi kay krisis o ang pandemic. Kay wala may mga trabaho ang mga tao mo nang limited ra gid ang ilahang mapalit ng mga gulay. Kuan di pare atong sa una nga ang halin kay grabe ka kusog kay tungod kay may mga trabaho pa ang mga tao. Pero karon hinahina lang gid siya pero mahalinan man gihapon makabayad sa mga utang sa mapasalamaton og dako ang mga nagnegosyo sa maungutanon. Sa suporta usab sa LGU Don Carlos sa mga hapsay na pagpadagan sa maong merkado o sa pag-monitor niini sa mga pumapalit o sa mga presyo na makayara sa mga katawhan na lumulupyo sa Don Carlos Bukidnon. Gikan diri sa Don Carlos Bukidnon para sa Eagle News, Daryl Grace Fuentes, we live in interesting times. Checkpoint sa boundary sa probinsya sa Bukidnon ug Lanao del Sur striktong gina-implementar sa lokal nga pag-amhanan sa Bukidnon. Sharon Tinaha sa detalye. Kamulog ipahigayon karon ang boundary sa checkpoint sa Kalilangan ug Lanao na kini sumala sa order sa probinsya sa Bukidnon tungod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Checkpoint sa pagitan sa boundary sa Lungsod Kalilangan, probinsya sa Bukidnon ug Lungsod sa Sultan Alonto, probinsya sa Lanao, striktong gina-implementar ang pagpahigayon ug checkpoint kini na aktibidad alayon sa direktiba sa buhaton sa lokal nga pamahalaan sa probinsya sa Bukidnon. Unsay tumong ninyo ani sir nga ano na ay checkpoint? Tumong ani atong checkpoint is atong mapatuman ang balaod nga inalan nga ang atong mga motorista na gay mga kumpleto nga requirements sama sa ilang lisensya, ilang registro, malikayan na to ang mga malikayan po na to ang mga kontrabando sa atong lungsod diin kusog kayo ang kwanbukaron sa atong drugs, campaign sa atong illegal drugs, atong ma-prevent silang tanan o ang mga krimen nga posible nga mahitabo. Kini na aktibidad ginapangunan silang hepe na si Police Lieutenant Camilo N. Fajardo Jr., OIC Kalilangan Municipal Police Station. Ang pagbuhat sa mga aktibidad ay para maampingan ang tanan mga biyahe na katawhan sa lungsod. Kinasingkasing usab na nanawagan ang mga otoridad sa lungsod na padayon lang sa pakighuusa sa tanang mga gina-implementar na mga balaod o mga programa kay kini para rausab sa kaayuan sa tanang katawhan sa lungsod sa Kalilangan Bukidnon. Gikan diri sa Kalilangan Bukidnon para sa Eagle News. Sharon Tinaha, we live in interesting times. 47th Nutrition Month Celebration og Fitness Challenge gipahigayon sa Malaybalay City Bukidnon. Dave Anthony Manlawe sa detalye. Ginasaulog karon ang ika-47 nga Nutrition Month diri sa Dakbayan sa Malaybalay, pinaagi sa lain-laing mga aktibidad sama sa Fitness Challenge. Pinaagi sa pagpanguna sa City Nutrition Committee sa Dakbayan sa Malaybalay, pinaagi ni Vice Mayor Attorney Warren Pabilyaran ug City Health Officer 1 Dr. Melly Rose Detisio, malampuson nga gilansad ang ika-47 nga pagsaulog sa buwan sa nutrisyon nga adunay tema nga patuloy na labanan First 1000 Days to Tuka. Ang katuyuan ni nga kalihukan mao ang paghatag og bilis sa unang 1,000 nga adlaw sa bata nga gitawag nga Golden Window of Opportunity aron mapugngan ang malnutrisyon. Kabahin sa mga aktibidad mao ang fitness challenge para sa mga overweight ug obese. Ang mga partisipante niining kalihukan gihatagag tambag sa kahimsog gikan sa mga rehistradong nutritionista aron sila magpadayon nga himsog ug malikayan ang sakit. Ang lain-laing kalihukan, alang sa tibok nga bulan sa Hulyo, giandam sa mga naa sa SK Federation, Local Youth Development ug City Nutrition Committee, duyog sa National Nutrition Council Region 10, nga adunay katuyuan nga mapalambo ang sakto nga kahimsog ug husto nga nutrisyon alang-alang sa mga tao sa lungsod sa Malaybalay. Dako usab ang pagpasalamat sa Malaybalay City Nutrition Committee sa tanan ng mga departamento o organisasyon nga kinasingkasing nga nagsuporta sa ilang kalihukan. Gikan diri sa Dakbayan sa Malaybalay, para sa Eagle News,
Dave Manlawe, we live in interesting times. Usa ka kat inspired nga kananan trending karon sa Malaybalay City, Bukidnon. Ania si Erica Canubas para isuroy kita. Kining maong kat inspired cafe kay nagsugod kani adtong May 5, 2019 ug ipanag-iyahan sa usa ka grupo nga mahiligon sa mga iring. Maayong adlaw kaninyong tanan. Karon atong bisitahon ang isa sa pinakasikat nga kat inspired cafe diri sa Dakbayan sa Malaybalay City, Bukidnon. Og mao kini ang Miao Cafe. Unsa pa gyud? Tara, sulod na ta. Kini nga cafe perfect kaayo dili lang para sa mga cat lovers kundi para sad sa mga gusto mag-study ug mag-chill. Unsa ni ring ni iro? Hi. Ang maong cafe go-offer usab og mga klase-klaseng pagkaon ug serbisyo sama sa dine-in, take-out, mapa-exclusive ug catering services. Daghan sad ang mga ga-photoshoot diri tungod sa kanindot sa disenyo sa cafe. Aduna sab sila'y cut lounge kung diin na ay nagkalahilahing klase sa mga iring sama sa Persian cat, Maine Coon, Bengal cat, Sphinx cat ug uban pa. Nahimutang ang maong cafe sa sentro sa Malaybalay City, Bukidnon ug dali lang nimo kini mailhan tungod ang gawas nga building ani kay color pink. Abri kini sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi. Nami mga pagkaon, mga rice meals, mga main course and napod mi snacks like finger foods. We also have kanang frap and milk tea and we also pa-show na mo among earring into public. So kadto mga mahiligon sa earring, fit kay mo diri sa Miao Cafe. So if you love cat and nagkalahi-lahi nga mga breed sa mga earring, so just inquire lang. You can also PM through Facebook. So, kabalo ba mo nga nung daghan kayo ang gusto galagri? Aside sa lami nga pagkaon o katsada sa ilang lugar, aduna sila'y cut lounge kung asa na ay klase-klase nga mga iring. Parihas ani. Bisa na duna kita sa panahon sa pandemya, mapasalamaton ang mga tag-iya ni ini tungod pa dayon lang gyapon ang pagbisita o paglaag sa mga customers diri. Gikan diri sa Miao Cafe Malaybalay City, Bukidnon. Para sa Eagle News, ako si Erica Canubas, kauban si Dave Anthony Manlawe o Pipito Artianza. We live in interesting times. Meow! Ugmo kadto ang mga balita nga among nakalap dinhi sa probinsya sa Bukidnon. Ako si Jezzyl Moral de Bitangga para sa Eagle News. We live in interesting times.